guys, ako si Eddie Tenorio, Kidpat Chairman kon Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, akong itudlo nyo ang saktong pag-abono sa ampalaya. Muni ampalaya tong giuna namong sa YouTube nga among gi double basal komisyon atong akong gitudlo nyo nga gilarot lang pagtanom wala gibaging. Mao ni say resulta karon. Kuan pa ni kaadlaw guys, gikan pagtanom namo. City kaadlaw pa ni gikan pagtanom, pero kaduhan ako ni nag-aabono. Karon ikaduhan ning abono guys kay kada semana ako ni nag-aabono. Ang abono namo ani kuan among abono gamit guys, dili ni organic. Para combination is organic ug synthetic. Duha kay pali 40-60 ni 40% na lang among synthetic. 60% ang organic katong FFG namo. Ang isa ka drum gitimplahan ra ako isa tulo ka kilong urea, wala ko magamit og putas kay katong FFG nato na naman tay molasses ug 2 ka litro ka katong FFG. Pag abono ani guys, tagsara kanurol sa gibutang nga tubig. At bangon ni pagbutang ninyo. Ana, nako abonohan tayo pakita pina ko sa pag may tikis pag abono guys kada semana ka isa. Nga kining ampalaya po guys, pagkatiman ani ako lang pud tudlo nyo klaro. Latang lakat isa ka adlaw imong subayon kanaay main-ani guys nga ampalaya. Di ni siya perfect nga makakatay sa atlas twine tanan. Kining inaning pormaha, kinahanging mabalik nimo inaana. Pero og makapiko na siya guys, mag-ana na ang dagan sa udlot, di bali na piko siya nga nanana. Ayagon yung tanduga og buntag kayo sayo kay daghang pag tubig ang palya, idig-ana ninyo mulugti na. Mo inani mo nga parang mga tagalas 10 na sa buntag, balas 9 kay kini humok na siya, di na siya ingon kanang gahe kay buntag sayo, gahe man kini siya. Inig-ana ninyo buntag sayo, may tendency ni nga maputol ning humok niya. Pero og maputol man yung galig, di mo kalikaya nga kanang maputlan mo. Apo ko ituloy ang aming naputol diri nga nasaburan pag daros kabaw. Ako itulong sa pag-diskarte po nga para makarecover din sa dali ra makatubo po ang iyang salingsing nga motubo. Manang latang rag adlaw para ang masibat masablay ninyo. Ipakita na ko nyo ang naputol nga udlot sa ampalaya. Kung maputlan nga udlot guys, tama ani. Maputlan mo udlot. Kay kini maputol. Waan na putol ako na agian sa kabra ako man gisur ko ra. Maputol na gini siya. Monitoron nyo magsugod og tubo kay mo paspas nig tubo ang salingsing siya mga dahon basta maputol ang udlot. Ibilan niya pong udlot nga katapusan kuhaon gid siguro ninyo ning udlot nga naa sa ubos tanan kini salingsing. Para nga kini na po siyang sa tumoy mao na po nimo pulis siya og udlot nga ang kining salingsing guys. Inyo lang pong sabayag kuha para ani. Muna tawag na ito pruning na. Inyo kining subaban kining aning udlota, ako lang gituyog patagas-tagas kay ako po ning kaunon, ako ning gigulay, ako ning gisagulag tambok sa baboy karne nga. Lami man kani sa gulayon kay akong spray ani guys. 100% tani akong spray ani sa kuang palayron organic katunang UHN katong gi-post namo sa aging nauna pong videos. Nga ang kining inani nga kuan guys, kung di mo gulay sa inyong udlot, di mo mukaon. Inani pa ang kuan udlot, gagmay pa kayo basta magunitan pa lang ni, magunitan na ninyo. Inyo na gining kuhaon. Kung maginani manggaling mo, kana yung buntag sayo kay kini malugti rek anaon ninyo karon udto naman na sa malugti pero buntag sayo malugti ra sa kinahanglan siyang kuhaon ninyo gagmay pa kay di pa siya magkaog abono kayo ginyong para tag-ani tag-ason. Nagkaon nag-abono ako lang po nang gito, ako man ang kaonon. Unya ang kining daho kini pag magtubo ni sa pasangko na dito sa babaw dire gyud. Inyo na ning kuhaon pud ang dahon taman dire. Pero ang salingsing tanan inyo yung kuhaon na katurang dire maabot na dire di na kuhaon pero kung ang diskarte binungbungan nga ang palayahan pwede na mo ato di mo kuha sa salingsing. Kuha lang mo mga isa o tulo ka salingsing kan sa ayuta ka ang bungbong god. Mubutang ka to bali tulo pa katwain, isa, duha, tulo, kaupat ang babuan. Pero kung bungbungan good guys, pag magbisbis na di ka kayo yanog tabok kada kada punuan kay adto jud ka muliko sa tuwa pareha ning 110 meters man ang gitason sa tudling. Pati kapag mutuyok kami sa tumoy usa mo tabok na po sa pikas tudling kay mo bihis may man tong walay bungbong kay makalapos-lapos rami.
og sa pagbunga pud ani maabot na gid siya katong mga bunga nga mao sablay inyo gitong kuhaon pero sa pagkakaroon nga nani pa lang mabay katulong nyo ang may bunga po ni siya nga magtubo na diri sa punuan next week ato ning mabutag video mabidyohan po na sa sana nani si mga bunga nga makitaan pag gusto ninyo nga ang iyong palya builog yung arengkada sa babaw makadili siya disturbo pwede kuhaon ninyo yung bunga nga gagmay pa mangita tagnaan sa ito guys makita na ito ni ron karon guys atong akong ipakita yung toy nga kung gusto mong dili ginyo di madisturbo ang palya kay og pabungahan ko ni siya nga nagtubo pa madisturbo yung tubo pero pwede po pabungahan nyo kung sayangan jud mo kay ako usahay akong pabungahan labi nag lamig tubo lamig starting nga toy-toy pero toy-toy nga murag bagagmay siya murag naglapa atas ako nang kuhaan pero sabot ka murag nindot ako yung palapuson lang sa lawas pero di na ako padagkoon nagdag ko sa battery ako ng harbison kung di yung kalikayag budag ko inyong paningkamutan nga katong bungango sa bunga mahiktan yung double nga apas nga tuwan para dili siya kining mabalik ning lawas pero kung gusto gin mong di disturbo inyong kuhaan pero gagmay pa nyo kuhaan inani pa lang inig saling para sa salingsing mo makibabatayan ninyo yung toy-toy kini siya mao ni say bunga kini siya mao ni bulak makita ninyo ang porma o lahi kay siya kini siya bunga na ni siya og yung pasagdaan mo ni say bunga na nasa murag taas nga unod ang kining bulak lahi sa bulak ni siya di na siya mahimong bunga kung bulak gid siya inani pa lang kadagko labing maayo kung inyong di man nyo pabungahon ang lawas inyo na gini siyang kuhaon para inyo nang kuhaon niya kay inyo pa ning padako-dakoon makakaon na siya abono sayang imbes ang itubo sa palaya sa babaw yan ang kaonon og inyo malang ilabay pero inyong padakoon inyo ni pasagdaan kay dangtan gikan karon mga duha ka semana makuha na niyo ni pwede siya makaon pero pwede po mabaligya pero di pa ni siya matawag niyo good siya nga bunga kasagani siya mugbo kay basta sa lawas pa ako di ako ni pabungahon ang lawas ani kay para kay gusto kong makabulog yung palas babaw para ang iyang tubo diretso nga mo ni akong tuloy kini mga salingsing nga mo ginyong bantayan inyo ning basayan ni kuhaon inyo ni kini walang isip ko ni kuhaan ni siya ako ning kaunon kay gimingap ko ka og udlot sa palya pero kung di ko mukaon ako gining ginako inali ka dagko ang udlot inani nga salingsing kuhaon lagi ko ni sa basta magunitan pa lang kay di na siya mukaog magpakaog abono ang itubo kay balay sa salingsing parehani kung wala ning salingsing nga untang kini kasi pila ni kabuok kini taas-taas ang sige tubuan pero wala ko ni kuha kung gulayon kay mukaon ko og kini salingsing kay naanad na bukaon ni sa gulag tambok sa baboy og mao na kapakita niyo sa palaya kung saan gyud pagkatiman pero ang basta pag-abono ani maintain to kontemplada sa isa ka drum double na ko ang akong kombinasyon organic ug synthetic kay mag-synthetic ko pure sa una synthetic ako kung gamit pure 7 kilos akong gitimpla sa isa ka drum mula nang putas o urea 3 in 1 tulo ang urea isa ang putas ya sa kamahal sa abono karon mutong ako nang kuana kung kombinar organic og synthetic wala ko magapalit na og putas urea lang ang gigamit nga 3 ka kilo kada drum og 2 ka litro nga katong FFJ nako nga gibuhat ako to akong giburo nga FFJ man akong timplada hantod ni siya hangtod matibas aning pala man akong gamit man ko maintain murag di na 100% ang dagan sa kuan synthetic murag 40% na lang kay sa 7 kilos matimplan lang kog 3 kay og magsige gutag synthetic pagsalig kita synthetic gawas nga mahal kuan po atong yuta ma-acidic pero magdaghan ako kuan guys madaghan na gyud akong sa kanang agwanta na akong organic na jud ko pure karon nagsagop lang kog synthetic kay synthetic ni pure atong una para dili makalitan pud ang akong tanom ug karon guys idagdag ko lang po ning kahoy nga nakita nyong mga ginulong kining kahoy sagol ni duldul og kining nabitakaw og kining nangka wala ko ni gyud ipauling na ginihan yung ulingon lang wala ko ni siya ipauling kay sayang kayo samantalang imo ning palaton pila to katuig nakaon si mong tanom ani pero inik style niyo ani kini guys wala ulahin nga palya kay na short na ko sa sinili ani pero ana po nagtubo ani ngagmay style ani guys ako ni siyang kuan na pod kalugar kining mga ginulong ako ni siyang idikit sa diri tudling
Lana ko ni sa pagpurma. Ini. Amo ining anak tanan itagtag ni studling kay para iglataan ang iyang tambok makaon sa tanom. Ako kay putabang ni mga kahoy nga lata guys kay ako kay vitamin C yung tanom nga makuha samantalang ulingon kasara maingkaman samantalang og atong palat og ulingon kasara maingkaman. Kapila ra po maingkaman pilar sako sa uling ron kapin katos samantalang ato ning palaton sa atong uma sa tunggar labi na sa garden. Hantod pa sure kung hantod tulo ka tuig nga kinaon sa tanom di pa ni mahurot sa tanom kay daghan na kining balata kining mga punduka tanan. Sa kalibo ko nabay sa sinso ani kay tulo ni ka katingan tulo ka tubil muni nga ako yung ginani wala ko pang ulinga naghan kaning kahoy guys ug ako gitining hotdog uling mga gamay ra 40 ka sako ani pero ako rin ipalaton sa akong garden kay sayang man pud kayo ang iyang tambok kung mao ra kasulti kung namay kahoy sa inyong mga garden ay yung uling-ulinga kung magsilab man ganing mo ang silabin nyo katulad mga dahon-dahon ilain yun itong mga sanga na lawas kay tako ang itong tabang sa tanong kung malata ug mao ra salamat.